Mao na kong mga iso no na mamakalay kini sila mga naong na usahin ko kao itong salad. Okay, usa. Huy, usa man na nagdam lagi mo plastic. Ay, sisaba din na. Kay ako ni pagkakas itong iring dito. Napon ba? Kalain nga napangahon pag ganyan ng mga bisita, nga nagplastic-plastic na mo diha. Ay, apil ako kaya to. Ato ni paklaro sa naong sa mamutosay pe. Timani na ninyong mga naong nga ha, ay don ninyong dapitag usab. Tabangin sa gulay. Kay oh, nao. Sumahay laglaw sa eroon niya, gisagulan day unod. Oh. Bayar ko naman. Bayar ko naman ako. Tuan na. Uy, Gamo, uy, di mo managing kita lagi. Fish-coat. kalibag. Asam ng bagyo. Bag, bag. Ito ba? Bilo. Dire bulsa. Dada? Dil. Dada. Dada. Ako rin, puto ako boy mura. Jomong lah, jomong. Lanan do ni Ako rin, no? Kamu igo ramos tanaw kay wa mo modere oh. Igo ramos kay ibog. Si Ngani igsuon sa akuan. Kananay igsuon sa iyang manghod.